mingaw ang mansyon. Gay na pagbatan ako, mingaw kay walay mga tao. Asa ang mga tao sa sinda? Murag na ako sila diha, senyorita. Nanilig, senyorita. Nanilig? Pa sila nanilig, senyorita. Nanilig, galing na ako pagbatan ako, wala akong kabati og sinhig. Basig nagtanga na sila sa daplin-daplin diha. Mga palatanga. Sige, sige, sige. Anda ba ang fresh milk? Kay ikaligo na ko. Nagiigam ko. Pagdali. Arte-arte, fresh milk. Among ginainom, iya pang iligo. Wala magdagway sa kape. Uy! Tabi ang mga tarahan. Walay mga pulos. Walay mga hinundan. Nanglibak na sad siguro ng sako. Kang bantay lang mo karon. Sabi na sinuri ka ba? Dito kayo. Kabot na rin. Nanong nibalik ko muna siya diri. May anak sa iya ba lagi sa kape lang di ka sa kape ko. Di pa ta kaon gusto mo kay karon mo. Tapos pag iya Sino sulti? ay good morning Senyorita, senyorita. guwapa kayo senyorita. Hamis ka senyorita. Ayoko gyara dai, ayoko gyara kay dungog kay nako. Oh, tingog kita sinisa. Dungog kay nako, dungog kay nako imong tingog kapan libak ko sa kuha. Wala senyorita, wala senyorita. Wala senyorita. Ano ka ulo man pagkas libak? Wala senyorita ay sorry si senyorita wala. Sa gusto nimo? Ay kay nakaabot si senyorita. Gayon na ra mo buntag diri mo panay nung na trabaho. Wala pa mo agi diha, sige mo panlibak. Mga tambalusos kay mo dagko, wa koy pulos. Ipang silduan mo. Tarungan yung trabaho. Tarungan yung trabaho. Wala mo kalo ka. Nahugo na ang kalo. Karti pa kayo ninyo, mura man mo gilit mga gamok-mok. Mapatay gutom. Trabaho mo diya. Salig mo, sa una wala ko. Karon ka na anak ko. Sige mo tanga, pang suluhan. Oy, iya, what's up ya? Unsa ka diha? Naglantaw ko sa atong mga sulugoon kay ganina ra sila nako gibadlo nga magpahulay Maayo, sila. maayo. Naluoy ko sa ila kani isa ako gang gidatan og kalo kay init kay sa tanan papa. Maayo gyud nga Mag-start sa mag-amping solidad. kita ha sa atong mga trabahante dinhi sa Sinda. O papa, luoy Very gid sila, good, very maluoy ko good. sa ila gyud. Pero apan naunsa man ka? Mura naman kagahubo. Nagunsa man ka unsa man ang asanina Init kay product sa ya? tinda papa. Ay sus, ang imong mama dili na mo approve ana, dili na konserbatibo, dili na Mao ba? pwede sa atong mga kababainhan ha. Magilis ka. Wala abot yung amahan. Dili mo sa mutasan. Sa mamina ko. Nakasitan lagi imong kuan. Sakit lagi kaayo te. Saan ni pasok dito pasako sa nila. Uy. Nakad kaayo. Mutag dabianan ni mutag karang tao. Wala tong kasiksian ni. Ako pa jud kaayo. Ano ang tato? Kanang fit. Uy, di man makita atong kuanan, di man makita atong cleavage ani, uy, di man makita atong kaseksi ani, uy. Tagtiguang ani, uy. Uy, iha, very good. Kana gyud ang mga panuot nga gusto sa imong inahan. Respetado, Lagi patsada kayo, papa. patsada ka. Patsada kayo. Mag-istorya tas Ganahan kayo ko. Very nice. Ha? Mag-istorya tas biranda na lang mo'y kwaon, ha? Sige, papa. Sige, magkita tayo dito. Okay. Sige. Uy, Gloria, nahuman na itong mga tao sa ubos? Wala Hindi na atiman? papundo. Okay. Oy, Tut! Rosario, nagyumag na mo? Umanadon pa kondo. O, sige ha. Nahuman na tanan diha. Hoy, kuya! Kamusta si mo diya? Ay sorry Sabi mo diya? Sorry kayo. Magtaro sa mga trabaho? Ganyan lang kayo ka diya? Wala pa siya na himo diya?
Nakaandam na? Nakaandam ko, senyorita, ug duha ka galon. Duha ka galon. Usahan ako pagligo ng duha ka galon. Gusto ko maglangoy-langoy, gusto ko mag-front stroke, gusto ko mag-back stroke, gusto ko mag-left stroke. Imo ko ipaligo ng duha ka galon. Pangitaan dito si Istong. Ipasuyop sa iyo ang tanang gata sa baka. Ipapangita ang mga baka. Pag di! Way pulos! Way mahinungdan! Oh, sige, senyorita. Hindi, may guard. Ang guard kit. May guard. May guard gali. Kanat maganda makasunod na dito. Saan mo ito sulod? Saka ta? Matubog ta dira eh. Ay, gabi na ko. Hindi ako yung na. Sisi, migo ka dyan. Tapos akong batayan ni guard. Ako'y bantay sa guard. Tapos kit. Sir kit, agi kit. Dali lang. Agi kit. Wala-wala kang ganaw. Dali, apas. Nakanapit na. Siya, apas. Wala-wala sa bantay. Wala ka bantay. Kuwasang bato, ter. May bato sa kundugan, ter. Wala na. Apas, ay, sa body. Makita ta sa guard, oh. Uy, open man tayo ni Buang. Abri ay makatirag sa mga tagang abri dia ter. Ang isulod maka dito yung abri din na. Pagsama niya. Hoy! Kinsa ka? Bago ka sa kumaranaw. Ako din yung bagong sulugan, senyorita. Ah, mao ba? Bago pa ko diri. Tama. Hindi. Ako lang siguraduhon nga maayo ba ang imong panglawas. Himsog ka ba? Hmm? Mayo, mayo. Yan ang imong ibukal imong til. Okay. Lami. Una ko, senyorita. Sige. Iha. Papa. Okay, gibadlong ta ka ganina ha kay dili maayo nga dili ta magsanina o insakto sama ni ini. Kay muna imong Nakasabot ko. may gusto sa imong mama na ang pagkakonserbatibo, ulay, ha? Na respetado kay diha baya mag-agat sa imong sa imong mana, no? So kinahanglan kanunay yung ka always respectable na pagkababay. Okay? Nakasabot ko. May pistula ang guard. Anak mo buto yung pistula. Hindi na ang buto. Hindi na ang buto. Kablit lunis, birnis na ang buto. Kablit sa lunis, birnis na ang buto. Hindi alin yung arami. Wala. Kuwan din. Kuwan na lang ka lang. Bahaya ng guard, hindi na itong pansinon. Ito talaga ito. Anong wali pansinon? Ano na kita? One. Hoy! Asa mo pa ingon? Hoy! Amo pa ingon? Namo imbitasyon gikan kang doon, pakundo. Unsa na? Mapakaw na? Katong papel ba nga pamatod nga gipanin mo diri sa mansion? Halak mula uli. Nakauna-unaan mo akong nangula ng pera. Ha? 1, 2, 3. Unsa man? Musulod mo diaw, isulod ta mo sa tabla. Ah, maninuod man ni kachipoy. Nagtising ra magud migdagan-dagan god. Sama na siya nga. Gani. Hindi kagukod, dili kayo magpabuto. Ngid. Dili ra man may istoryahon. Dili lang berta. Bitaw. Di man ito pwede magdagan-dagan diri. Ang ulan kayo, luwag kayo lang asinda. Hoy, patay ko balik ko niya.
Rosario, asa na ang gatas? Dali na ra kaayo. Gusto na ko maligo, igaw na kay sa tanan. Dahil na istong, ikaw na ingon ni senyorita, gasa na ang gatas. Senyorita, ang gatas to sa likod sa mansyon. Duha to ka dram. Mapura gid ka ato og langoy-langoy, senyorita. Nung sa man ka? Nag-ingon man kuno ka, senyorita, nga mag-apil ko og suyop sa tutoy sa baka. Naigo pa gani Sigurado ako. ka nga, baka ang imong gisuyupan. Sigurado ko, senyorita. Nakita ni mo ni, senyorita? Nasipaan ni sa baka pag tutoy na ko, senyorita. Sigurado ba gyud nga baka ang imong gitutoyan. Kay imong naong tekasan kaayo. Sigurado gid ko, senyorita. Siksik ito nga baka, senyorita, nga akong gitutyan. Anak kay siya, senyorita. Nya pula pagikisig simot. Baka pa na. Makasulod ka si Bulkit ug Tiryo sa mansyon. Masapnan ka ni Don Pakundo ang tinuod nga batasan ni Cordapia. Atangi ang dugang sumpay sa tong sugilanon. Gugma sa waybuot.